Dako ang pagpasalamat sa mga residenteng nasunugan sa Purok San Juan, Siluay, Barangay Dadiangas West, Jensan tungod sa mga hinabang nga ilahang nadawat gikan sa local government unit ug sa barangay. Mga gamit sa panimalay sama sa planggana, mga sanina ug pagkaon sa pang-adlaw-adlaw ang pasiunang gihatag sa LGU alang sa mga apektadong pamilya kagabi Pebrero 29. Ay, ang akong maistorya sa mga ayuda karon, okay gyud ma'am. Dako kay may pasalamat kay Mayor, kay Gagawad Bulaong, sayang mga kauban. Kay bastante gyud ang mga pagkaon ug naapod gyud mi kanang makaon pagkaugma kana may mga bugas, naapay mga kuan. Pila pa na ka semana namong kaon-kaon. Nga nalipay mi kay daghan mi nadawat labi na grocery tapos naapod gyud mi adunggan nga ayuda og ma. Gapasalamat jud mi sa atong gobyerno. Human gilamoy sa kalayo ang mga panimalay sa kapin 80 ka pamilya sa lugar, temporaryo sa silang nakipuyo sa ilang mga paryenteng anaa sa duol. Samtang ang uban nagtiner sa mga tent sa Purok, apan ang magtiayong kihano kauban ang ilang anak nagtukod og payag-payag sa mismong balay nga nasunog tungod dili matud pa sila makabiya sa ilang mga gamit. Sa among balay nga nasunog, among gi atop-atopan kay para dili lang mi makatulog. Sa among payag-payag kay among disod man among biyaan kay nami abunda nga kuan kanang ayuda. Disod man among biyaan kay basig sudlon pud og kawaton, wala mi noon tiwasan man mi. Tiwasan og kawat, di wala mi kaunon. Among gibantayan mao na nga. Ang among payag nga nasunog, among yatop-atopan, di na po may matulog. Sumala pa ni Kapitan Yolando Acharon, takda nga maghatag og hinabang pinansyal ang Barangay Dadiangas West gikan sa ilahang disaster fund alang sa mga nasunugan. Nagpasalamat sab ang opisyal sa tanang mitabang sa mga residente og gidasig niini ang katawhan nga maglig-on og mag-amping kanunay luyo pa man sa nasinatiang problema gumikan sa sunog. Namay nga disaster fund nga naka talaga sila pero atlos ang klarong kung pila yan pwede mahatag. Sa tanang nga nasunugan ang biktima sa sunog natunta nga dilit tamadan ng paglaom nga angay natong pasalamatan natong makagamong Diyos kay walay nakalas nga kinabuhi kanang mga balay, mga kabtangan, mga gamit may nini mabalik rin nga muna. Importante nga wala dyan nakalas ang kinabuhi. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpun sa Brigada News Jensan, Brigada News.